Hello, mayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP. Hinaut po ang Ginoo magauban kaninyong tanan. Maayong pag-abot na ako diri sa Canada o bason sa sunod tuig kung maloy Ginoo makabisita ko dinha o magkita gyud kita og hosto. Dili pa siguro karon. I hope ang coronavirus or ang monkeypox mawala na. So, daghang salamat nga kamo naminaw gihapon sa pulong sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat karon nga kami makatuon sa imong pulong. Hinaot pa unta nga ang imong pulong maoy magagiya kanamo, magahatag direksyon sa among kinabuhi. Hinaot pa unta nga kami among mahalon ang imong pulong aron nga kini ang magaiwag sa among kinabuhi. Nagaampo usab kami nga ang Espiritu Santo maoy magatudlo kanamo karon. Nagaampo usab kami sa among kasing-kasing nga imong humukon among kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus, amen. Karong adlaw magsugod kita sa kapitulo 2 sa sinulat ni Lucas. So sa wala na'y paglangay-langay, atong tun-an ang kapitulo 2 kay balo ko nga kining nahitabo karon sa atong pagtuon ang pagkatawo ni Jesus, Christmas bisag karon nga summer, nagtuon gihapon kita sa panahon sa Christmas. So mukhang popular kaayo ni. Kamunta na nahibalo na niini. Apan atong tanawon pag-usab. Okay. Nana mo din na sa Lucas kapitulo 2 versikulo 1. Og nahitabo ni adtong mga adlaw nga may minggula gikan kang Caesar Augusto. Usa ka sugo nga buhaton ang usa ka census sa tanang pumuluyo sa tibok yuta. Niyan ang panahona, ang emperador sa Roma mao si Caesar Augustus. Ang Roma powerful kaayog husto sa unang panahon. Iya ang England, iya ang Africa, iya ang Middle East, ang Europe, ilaha. So powerful kay na sila sa unang panahon. O gakinahanglan sila kwarta. So gusto niyang mahibawan kung pila ka tawo gyud sa iyang gingharian. Kay sila tungod sa kadako nila gakinahanglan sila dako kaayo nga army nga iyang gamiton. O tungod kay dako kaayo ang iyang empire, ang iyang gingharian, sila nagpahimo og mga dalan. So kung magpahimo og dalan, dako kay gasto. So mauna gusto nilang magbuhis. Kay walay gobyerno nga mabuhi kung walay buhis. Kami diri sa Canada, posible nga 35% sa among sweldo sa buhis. Apan ang among hospital free usab mi. Guwapo kayong mga dalan. So mao ni nahitabo census nga sila muadto sa kagikanan sa ilang kung hain sila gikan. Ang ilang kagikanan, ang generation nila sumuadto sila dito para dito ihapon sila. Versikulo 2, kini mao unang census nga gibuhat sa diha nga si Cyrenius mao ang gobernador sa Syria. Versikulo 3, og nagadto ang tanan sa pagpasulat sa census. Ang tagsa-tagsa sa iyang lungsod nga kaugalingon. Versikulo 4, og si Jose usab mitungas gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazareth, si Jose si Maria taga Nazareth. Og mitungas sila kay sa among bisag sa among pag-adto dito sa Israel, gikan din hang dapita moadto ka sa Jerusalem, sa Bethlehem, mutungas ka. Sumo na giingon nila diri. Og si Jose usab mitungas gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazareth ngadto sa Judea sa lungsod ni David. Kinsa man ni si David? Si David mao ang bantugan nga hari sa Israel.
mga sobra na sa 1,000 ka tuig nga ilaning dako kay nilang pagdaig pagrespetan ni Haring David. Si ang iyang kagikanan gikan ni Haring David. Si Haring David ang nagsulat sa mga salmo. Si Haring David dili siya perfect nga leader. Nagkasayop siya sa kinabuhi apan napasaylo siya. Nga gingan lang taga sa Bethlehem tungod kay siya sa panimalay usab sa banay ni David. So miadto sila sa Bethlehem. Ang Bethlehem bot ipasabot Beth balay, lehem sopas or tinapay or pandesal. So balay sa sopas kay daghan sila ditong trigo. Ang Bethlehem. Ang among probinsya usab diri sa Canada, Saskatchewan, bisag mag-drive kag 400 ka kilometro, imong maagian ang mga trigo, mga canola, dako kayo usab ni. So kami usab ang bread basket sa kalibutan. So mibalik sila dito sa Bethlehem. Versikulo 5, aron pagpasulat sa iyang kaugalingon uban ka Maria nga kaslunon kaniya nga nagsabak. So sa unang panahon, duha ka party ang kasal. Ang engagement o ang tinuog yung kasal nga mag-celebrate og sobra sa usa ka semana. So karon nag-travel sila. Buntis na kaayo si Maria. Nga nag-travel sila, lisod kayong pag-travel. Ang gikan sa Nazareth, paingon sa Bethlehem, mga 144 ka kilometros. So kung nagsakay sila donkey sa unang panahon, walay motorsiklo, walay mga kotse. Magsakay lang sila og donkey kanang gamay nga kabayo. So sa usa ka adlaw kung mulakaw sila og 10 ka kilometro, 144 sobra sa 14 ka adlaw ang ilang paglakaw. So lisod kaay gani ilang paglakaw. Versikulo 6, og nahitabo nga samtang didto sila sa Bethlehem natuman ang mga adlaw nga siya manganak. So didto ambot nganong gidala ni Jose nga duol namang manganak si Maria. Nganong iya pang gidala didto maglakaw og 14 ka adlaw aron yung magpasensos. Gihulat lang unta pero wala ta kay balo. Nga adlaw nga siya manganak. Versikulo 7, og nag-anak siya sa iyang kamugulangan nga anak nga lalaki. So sa ilaha espesyal kung imong anak unang anak na kamagulangan lalaki. O giputos niya sa mga bakbak o gipahigda niya sa usa ka pasungan tungod kay wala nay dapit alang kanila sa balay sa mga abutanan. So pag-adto, imagine ang gabuhat sa kalibutan, ang tag-iya sa tanan, walay kapasilungan sa diyang gipanganak siya. Walay hospital, walay mananabang, silang duha lang siguro. Ang Ginoo nga tag-iya na himong tao apan makaluluoy siya. Kay wala may lugar. Wala na may lugar. Wala na sila'y kapasilungan. Wala na'y kwarto. Walay lugar. Kay balubong mo mga kaigsunan, dinhi sa kalibutan karon, daghan kaayong mga tao nga walay lugar sa ilang kasing-kasing ang atong Ginoong Jesucristo. Daghang mga reason, daghang mga rason nganong walay lugar, dili importante nila ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Tingali siguro nalipay sila sa ilang mga balay nga gwapo kayo. Tingali sa ilang edukasyon, nakaingon silang dili na ako gakinalan ang Ginoo. Ako gwapo akong sakyanan diri. Gwapo akong balay. Ako mga anak natapos na. Walay lugar ang Ginoo sa ilang kasing-kasing. Daghan gihapon. Nagampo ako. Na hinaot po unta nga naay lugar
ang Ginoo sa inyong kasing-kasing. Kay unsa man ang mga butang nga imong naangkon, mga temporaryo, mawala lang na. Dili na ang pinaka-importante sa kinabuhi. Ang pinaka-importante sa kinabuhi, mao nga naa si Jesus sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing. Those are the things that would last forever. Versikulo 8, ug may mga magbalantay sa mga karnero sa maong yuta nga nagapabilin sa kaumahan ug nagabantay sa ilang panon sa kagabhion. Unsa maning mga magbalantay sa karnero? Sa ilang society at that time, sa nianang panahona, kini sila ang pinakaubos sa ilang society, sa ilang katilingban. Tinamay sila. Mga pobre ni sila. Ang sikat nila katong nagtrabaho dito sa templo. Mga Fariseo, mga Saduseo, mga pare dito, ang member sa Sanhedrin, mautoy mga sikat. Mautoy mituo nga sila makapalipay sa Ginoo. Kini mga tawhana, tinamay sila sa katilingban. Magbalantay man lang sila. Apan unsa may paglantaw sa Ginoo, niining mga tawo nga tinamay sa katilingban. Versikulo 9, ug aniya karon usa ka manulunda sa Ginoo mikunsad kanila. Nagpakita ang manulunda or anghel o tao ni sa Ginoo nga iyang ihatag, iyang ipadala, messenger ni siya. Kung adunay espesyal nga okasyon, ipadala sa Ginoo kining anghel. Niya karon sa manulunda sa Ginoo mikunsad kanila ug ang himaya sa Ginoo misidlak sa libot kanila ug nangalisang sila sa dakong kahadlok. Wala ko kay balog unsay bot ipasabot anang ang himaya sa Ginoo misidlak. Unsa man siguro ni kasidlak ang himaya sa Ginoo nga nalisang man sila. Ikaw ako siguro malisang usab. Kay talag sa raning mahitabo sa kinabuhi. Versikulo 10, ug ang manulunda nag-ingon kanila, ayaw ka mo kahadlok. Kay aniya karon, unsa may aniya, gidala ko kaninyo ang mga maayong balita sa dakong kalipay alang sa tanang katawhan. So kining balita makahatag og kalipay sa tanang katawhan. Unsa man siguro ning balita nga giingon sa anghel. Versikulo 11, kay natawo karon alang kaninyo. Ang maayong balita nga natawo alang kaninyo, espesyal nga tao. Sa lungsod ni David, hainmang lungsod ni David, sa Bethlehem, ang manluluwas, capital letter ang manluluwas, nga mao si Kristo nga Ginoo. Kinsa man ning natawo? Si Jesus Kristo, unsay gi-describe sa anghel, siya ang Ginoo. So ayaw mo paluko nga moingon nga si Jesus dili Ginoo. Mingon siya, maayong balita, kini si Jesus ang manluluwas. Nganong gakinahanglan mangluluwas ang kalibutan? Sa panahon ni Jesus 2,000 years ago, ang mga tao relihiyoso kayo. Kada adlaw, buntag moadto sila sa templo, hapon moadto sila sa templo, daghan silang pag-ampo, relihiyoso kaayo. Daghan silang ihalad, apan gakinahanglan gyapon sila manluluwas. Kay sila makasasala man. Ikaw ug ako, gakinahanglan usabong manluluwas. Kay kung walay manluluwas, dili kita mapasalo sa tong sala. Kining gisaad nga manluluwas, kining giingon sa anghel nga maayong balita sa tanan. Gisulat na ni sa Old Testament. Gitagna na ni. Gi-prophesy na ni. Pila ka gatus katuig nga ang manluluwas
ang Ginoo mahimong tao nga mao'y muhalad sa ilang kinabuhi aron nga kita mapasaylo. Mingon ang anghel, versikulo 12, og kini mao ang ilhanan ninyo. Pagkaplagan ninyo ang usa ka bata nga naputos sa mga bakbak o gipahigda sa usa ka pasungan. Ang create, ang gahimo sa kalibutan, naghigda lang sa pasungan. Og sa kalit, mitungha uban sa manulunda ang usa ka kadaghanan sa mga panon langit nun nga nanagdahi sa Dios ug nanag-ingon. Himaya sa Dios sa kahitasan ug sa yuta. So himaya sa langit ug himaya usab sa yuta, pakigdait sa taliwala sa mga tawo nga iyang gikahimutan. So pag-anhi, pagkatao ni Jesus, kining mga anghel, daghan kaayong mga mensahe, may tungod ni Jesus. Versikulo 15, ug naitabo nga sa pagbiya kanila sa mga manulunda nga nagapaingon sa langit ang mga magbalantay sa karnero. Nasig-ingon sa usag-usa, mangadto kita. Karon hangtod sa Bethlehem og tan-aw nato kining butang nga nahitabo nga gipaila kanato sa Ginoo. Wala sila moingon nga ugma na lang ta moadto. Ingon sila, karon dayon moadto kita. Importante sa ilaha. Ingon nila, wala sila moingon kinsa may magbantay ni ining mga karnero kay moadto man kita. Unsa may mahitabo kung mawala ni? Mawala ang kitag trabaho. Apan tungod sa ilang nakita ang uban na limta nila. Kay gusto nilang makita ang Ginoo nga nahimong tao. Versikulo 16, og nangadto sila sa pagdali og hingkit-an nila si Maria og si Jose. Og ang bata nga nagahigda sa pasungan, nakita nila. Kinsa may gipakita? Kinsa may unang nakakita ni Jesus? Dili kadtong mga sikat nga relihiyoso nga mituo nga sila walay sala, apan ang mga tao nga ubos kaayo sa katilingban. Og ang tanan nga nakadungog niini nang hibulong sa mga butang nga gisugilon kanila sa mga magbalantay sa karnero. 19, apan kining tanan nga butang gitipigan ni Maria nga nagapalandong niini sa iyang kasing-kasing. Og namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nananghimaya og nanagdahig sa Dios tungod sa tanang mga butang nga ilang hindunggan og hingkit-an ingon sa gimantala kanila. Versikulo 21, og sa natuman ang 8 ka adlaw aron pagsirkumsihan ang bata, unsa man ibot ipasabot, pagka 8 gud ka adlaw ang ilang kultura nga ang bata tulion, circumcision. Nganong tulion man kay adunay sa pila ka gatos kalibo ka tuig sa panahon ni Abraham, mga kagikanan sa mga Hudiyo, adunay agreement, adunay covenant, adunay kasabutan ang Ginoo og si Abraham. Nga ang Ginoo maoy Ginoo sa mga kagikanan ni Abraham, mga anak ni Abraham. Og ang mga tao usab ni Abraham, mga Hudiyo, mao ang ilang Ginoo mao si Jehovah. So adunay agreement. And then unsay nahitabo ani nga kining pagtuli mo ni sign nga adunay kasabutan. Ambot ngano ang Filipino nagpatuli man kita. Aduna bay agreement kita ni Abraham? Kakuan ba ta? Kagikanan ba ta ni Abraham? Mga Hudiyo ba kita? Apan kita magpatuli. So muna paghuman sa 8 ka adlaw,
tulion ng bata. And then, og sa natuman ang 8 ka adlaw aron pag-circumcihan ang bata, gitawag nila ang iyang ngalan Hesus. Sa panahon sa circumcision, sa pagtuli, dinha hatagan og ngalan ang bata. Ang gingalan Hesus. Joshua ang bantugan usab nga general si Hesus. Og mao ni gisulti sa anghel niya nga ang ipangalan niya mao si Hesus. Hesua. Versikulo 22, og natuman ang adlaw sa pagputli, gibutang, okay, versikulo 22, og sa natuman ang mga adlaw sa pagpaputli kanila, sumala sa kasuguan ni Moses, ilang gidala siya sa Jerusalem, aron paghalad kaniya si Ginoo. So, ang ilang tradisyon, ang ilang kultura, nga pag manganak, sa 40 ka adlaw, dili limpyo ang inahan. So muadto siya paghuman sa 40 ka adlaw, muadto sila sa templo para malimpyuhan. Og ilang ihalad ang kamugulangan nga anak, ihalad nila didto sa templo, ihatag nila sa Ginoo. Kay mao ni usa sa mga agreement nga ihatag ang kamugulangan nga anak nga lalaki. Ihatag nila didto. Apan ila po ning paliton pagbalik. Unsa may ibayad kung naakay daghang kwarta, magbayad ka og karnero, nating karnero nga puti kayo, sumakuha nimo ang imong anak. Or kung pobre ka, mga salampati o pati ang imong ibayad. So, ang gihimo nila ni Jesus, kay pobre man sila si Maria o si Jose, salampati pati ang ilang gibayad pagbalik aron makuha nila si Jesus. So, ingon sa nasulat, ang tanan nga panganay lalaki sa versikulo 23 nga nahimugso sa taguangkan pagkatawgon sa balaan sa Ginoo na. Og aron sa paghalad sa kahalad, sumala sa naasoy sa kasuguan sa Ginoo, duha ka tukmo or salampati, or kung duha ka kuyabog nga salampati. Wala gi-mention din nga adunay karnero. Kaya dili man sila maka-afford. Mga kaigsunan, unsa may kini ang unang party sa atong pagtuon. Sa sunod semana, atong humanon ang kapitulo 2 sa sinulat ni Lucas. Unsa may atong makuha ni sa atong pagtuon karon? Atong makuha nga ang Ginoo nahimong tao aron nga siya ay makaluwas kanato. Kining bata mutubo og magpakamatay didto sa Kalbaryo para sa imong ug sa akong sala. Dito sa Kalbaryo ang iyang pagkamatarong gibalhin dinhi kanato. Og ang atong sala gibalhin didto sa Kalbaryo, dito sa cross. Adunay duha ka transfer. Ang pagkamatarong sa Ginoo gibalhin diri nato, og ang atong atong sala gibalhin dito sa cross. Mao ni maayong balita kay gikuha sa Ginoo. Kung kita mutuo musalig, makinulsol kita sa atong sala, mapasaylo kita, magampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga ikaw mi anhin dinhi sa kalibutan. Nagaampo usab kami nga hinaot pa ta nga adunay lugar ang among kasing-kasing. Nga ikaw among pasudlon dinhi sa among kasing-kasing. Aron nga ikaw ang magdumala, Lord. Hinaot pa ta nga kining mga butang nga among natun-an karon, pahimo kami kanamo nga very strong believer nga kami musalig ug motuo nga kanimo. Panalangini karon ang mga tawo nga naminaw niini. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.